Misa ka na ngadto sa 15 ang namatay, samtang duha ang naangol, human mahog sa pangpang sa Mabinay, Negros Oriental ang usa ka truck nga giluwanan sa mga biktima. Lakip sa manakalas ang upat ka mga sakop sa pamilya nga tag-iya sa maong truck. Ang report ni Luan May Rontina. Usa sa mga nakasurvive sa disgrasya, si Giovanni Timtim Flores, 40 anyos. Nahiagom og bali ang iyang tuong bukton ug may mga samad usab ang iyang wang tiil. May mga garas usab ang iyang agtang ug mga bunog sa kalawasan. Matod sa iyang asawa nga si Jovelyn, ang maong truck ang kanunayng sakyan sa iyang bana ug sa mga kaubanan, matag higayon nga mamalit sila og baboy sa gihulngan o bakha sa Mabinay aron ibaligya nila sa tabo sa ilang dapit sa La Libertad. Apan samtang nagbiyahe sila subay sa Kurbadahon ug dulhugong bahin sa Barangay Bulwang, kalit lang na wada og brake ang giluwanan nilang truck. Pag action ko nung kalagoto sa truck ng kanani, action ko nung maraming dahunog niya. May action kusog na jud kayo. Ning kanaog siya. Ning dali siya kanaog. Di pa ning kamutan niya makakanaog. Pag lusno na ko nung action sa pangpang mama, auto nalagpot siya. Matod ni Police Major Nelson Lamoco, hepe sa Mabinay Police Station, nga dead on arrival sa Tambalanan ang 14 ka mga sakay sa truck, samtang tulo ang naangol. Apan pagka-alas 6:45 kagabi, nakabsan usab sa kinabuhi ang usa sa tulo nga mga naangol. Lakip sa nakalingkawa sa kamatayon ang driver sa truck. Ato pag kandakan ng founder nga investigation ng mga kansada tanaw, walang din nakita na potential sa konam ka ng gamay na skid mark. Meaning, wala din siya kambre. Kaming area, accidental areas, bali nang naghanap po na aksidente na ng area man. Kagabi, nag-abot-abot sa Mabinay Police Station ang mga kabanay sa mga nakalas. Ako gisuon dulo na aking Kaya nga so ang kapulisan dito sa Mabinay, prepare naman isaktong documents for filing the appropriate charge against the driver. Pero pa naman yung driver, ilara itong kapamilya man, pero Muslim ang dunami kapamilya. Okay? So, nagpanta sila kung audition ba sila, kung mapel ba sila o kaso. Samtang gitataw sa asawa sa usa sa mga nakasurvive sa disgrasya nga wala sila'y planong musangat og kaso batok sa driver. Igtagurha sa iyang bana ang tag-iya sa truck kinsa lakip sa mga nakalas samtang silingan nila ang maong driver. Para na ako ma'am, di alaman nam kayo sa mano, di maguna tinuyuan, wala maguni magdahom nga mga anak. Hindi naman na mo mabakoy ang tanan mo, mupakasaka pa may kaso. Nanawagan siya karon og hinabang pinansyal. Giabagaman sa lokal nga kagamhanan sa La Libertad ug sa DSWD ang gastuhan sa pagpaalim sa tambalanan sa iyang banang si Giovanni, apan nahurot og kawa ang ilang salapi atul sa disgrasya. May dalang 50,000 pesos ang iyang bana, isip puhunan sa pagpamalit og mga hayop, apan daw may mituyo pagkuha niini. Nagduda siya nga posibleng usa sa mga tao nga nanguryoso sa dapit ang mikuha sa bag sa iyang bana. Kundi man mauli ang kwarta, nang hinaot siya nga mauli unta ang mga ID, ATM o rehistro sa motor nga nasulod usab sa sling bag sa iyang bana. Uban ni Rod Prado o Clans Gabutin, Luan May Rontina. Balitang Bisdak.